Praise God, salamat sa Ginoo. Niya nausab kita sa atong tulumanon karong hapuna may tuon. Hinaot pa ang Dios makasulti sa atong mga kinabuhi pinaagi sa iyang pulong. Atong giawhag ang tanan nga atong ablihon ang atong mga balang kasulatan sa 1 Timoteo kapitulo 2 bersikulo 2 kutog ngadto sa 3. 1 Timoteo kapitulo 2 bersikulo 3 ngadto sa 4 nagaingon mga igsoon. Kini maoy maayo o pagkahimot-kahimutan sa pananaw sa Dios nga atong manluluwas nga nagatinguha nga ang tanang mga tao mga luwas unta o managkakabot sa kahibalo sa kamatuoran. Mo kini ang pulong sa Dios nga ato karong tun-an maigsuon o at makita sa paghampo. Dalay ko namong amahan, salamat ning higayon nga imong gihatag kanamo. Doon na may kagawasan sa pagtuon, sa pagtuki, sa tudlo sa imong pulong. Hinaot pa nga ikaw gayud mo makipag-istorya sa among matag kinabuhi. Ug pinaagi nining mitsahiya, hinaot pa nga dugangan nimo ang among pagsalig pagtuo diha manlig-on kini bisan pa sa among pagpanginabuhi nga na nagsubay sa imong pulong sa pagkabalaan. Among pagkampo diha lamang sa ngalan sa Ginoong Kristo. Amen. Kining atong teksto akong giuluhan mensahe nato karon nganong kinahanglang maluwas ta. Nganong kinahanglang maluwas ta. Usa kay igayon nagzoon nga ang tibuok pamilya na nagmata sila sa kakuyaw, sa kakurat. Kay tungod ang ilang balay nasunog og sila anaa sila sa taliwala sa nagdilaab nga kalayo. Bisag unsa ang ilang pagbuhat o unsa ilang buhaton sa ilang kusog sa kailang pagpaningkamot, wala gid sila mahimo aron maluwas ang ilang kaugalingon. Kung dili, ang ilang pagsuwagit sa gawas nga kusog nga pagsuwagit nga mangayog hinabang sa gawas kung dunay gahom sa gawas nga makaluwas kanila. Sila nagsalig na lamang og unsay ilang madawat og unsay grasya nga ilang madawat aron sila maluwas. Mausab kini ang kahimtang sa tanang mga tao nining kalibutan. Ang tanang tao anaa sa taliwala sa nagadilaab nga kasalanan nga ang bunga sa kasalanan mao ang kamatayon didto sa kalayo sa impyerno. Walay mahimo ang tao sa kaugalingon kung unsaon niya sa pagpaagi, paghibog maayo aron sila maluwas kinahanglan nila og tabang gikan sa gawas. Ganuman kay tungod nagaingon ang Roma 3:10, Roma 3:23 o Roma 6:23 nagaingon. Ingon sa nasulat, walay matarong, wala bisan usa. Matag usa na taliwala sa nagadilaab nga kalayo. Roma 3:23, sanglit nakasalaman ang tanan o nakabsan sa himaya sa Dios. Kabsan gyud ta sa himaya sa Dios, dili gyud ta makaluwas sa atong kaugalingong paningkamot. Sanglit ang giingon ng Roma 6:23 kay ang suhol gikan sa sala mao ang kamatayon apan ang walay bayad nga gasa gikan sa Dios unsa man mao ang kinabuhing dayon diha kang Kristo Jesus nga atong Ginoo. Ang atong paglaom lamang kun dili ang grasya, walay bayad, dili nato panarabahuan mao ang kinabuhing dayon diha lamang kang Kristo mao kini ang grasya nga makaluwas kanato. So ang kaluwasan, grasyang hatag sa pagsalig sa gahom sa Dios. Karon, ang pangutana, gusto ba nimo nga maluwas? Gusto ba nimo nga maluwas? Kung gusto o dili ka, atong sabton ang tulo ka puntos magtuon. Niining maong mensahe ang atong pagatunan karon. Primero, nganong kinahanglang maluwas ang tao? Nganong kinahanglang maluwas ang tao? Basahon nato maigsuon ang bersikulo 3 ngadto sa 4. Sa unang parte sa 4 nagingon, kini maoy maayo o pagkakahimutan sa pananaw sa Dios nga atong manluluwas nga
nagatinguha nga ang tanang mga tao mga luwat unta. So, primerong pangutana, nganong kinahanglang maluwas ang tao? Kung atong sabto ng atong ilustrasyon, nga ang tibuok pamilya anaa sa sulod sa kalayo, nagdilaan mo kalayo, kita usab naa sa nagadilaab nga sala nga paingon ngadto sa kalayo sa impyerno. Buti pa sabot, wala gyud tay mahimo. Nga naman, kay sumala pa sa Efeso 2:1, ang tao patay sa kasalanan, ulipon sa kasalanan, nasa tunglo sa kasalanan. Unsa may kinabuhi sa tao nga patay sa kasalanan o nasa tunglo sa kasalanan? Atong basahon ang Efeso 2:2. Efeso 1:2 nag-ingon, og kamo iyang gibuhi sa mga patay pa kamo tungod sa mga kalapasan o mga kasalanan. Unsay kinabuhi sa taong patay sa kasalanan, nga niini na bersikulo 2, nga niini na nagawi kamo kaniadto uyon sa paagi nining kalibutan. Uyon sa magbubuot sa kagandahan sa kahanginan sa espiritu nga karon mao ang nagalihok diha sa mga taong mas pilod. Uyon kuno sa kalihukan o kining hugmay nining kalibutan o uyon sa magbubuot sa kagandahan sa kahanginan kinsa man ang yawa. So kinahanglan nato nga maluwas kay tungod kita patay sa kasalanan, wa tay mahimo na atas taliwala sa nagadilaab nga kalayo o kita naa nagkinabuhi uyon nining kagandahan nining kalibutan o uyon sa kalihukan sa mao sa yawa kay tanan nakasalaman. Tumala sa Roma 5:12, busa magaingon nga ang sala misulod sa kalibutan pag pinaagi sa usa ka tawo o ang kamatayon misulod pinaagi sa sala o nga tungod niini ang kamatayon mikuyanap ngadto sa tanang mga tawo sanglit ang tanang mga tawo nakasalaman. So unsa may kahimuan sa mga patay? Wala gyud kay tungod nakabsan sila sa himaya. Roma 3:23, sanglit nakasalaman ang tanan o nakabsan sa himaya sa Dios. So wa tay mahimo. Apan nag-ingon sa atong bersikulo, kini maoy maayo og pagkakahimutan sa pan-aw sa Dios nga atong tagapagmanluluwas nga nagatinguha nga ang tanang mga tawo mga luwas unta. Nganong kinahanglang maluwas ang tawo? Naa diha sa nagadilaab nga sala og maoy pagkahimuot sa Dios nga tanang tawo maluwas unta. So kinahanglan maluwas ta kay tungod kabubuton sa Dios nga ang tawo maluwas. Ikaduha, kinsa ang manluluwas sa tawo? Atong batahon og balik ang bersikulo 3 sa atong teksto. Kay maoy maayo og pagkakahimutan sa panan-aw sa Dios nga atong manluluwas nga nagatinguha nga ang tanang mga tawo mga luwas. Kisang manluluwas? Ang Dios gayud. Sama sa usa ka pamilya nga nagtaliwa sa nagdilaab nga kalayo, wala na sila mahimo kundi paingon na sa kamatayon. Apan sila mitawag, nagasalig sila sa gawas nga dunay gamhanan nga makaluwas kanila. Og kini mao ang Dios. Og ang Dios nagatinguha nga kita iyang pagaluwason. Pagaluwason katungod ang kabayaran o ang suhol sa sala mao gud ang kamatayon. Gusto sa Dios nga kita maluwas. Aron, unsa man, bersikulo 4, nga nagatinguha nga ang tanang mga tawo mga luwas unta og managpakakabot sa kabalo sa kamatuoran. Buot sa Dios nga maluwas kita. Pinaagi diha sa pagkabot sa maong kamatuoran. Unsa may kamatuoran? Makaluwas ba nato? Makahatag ba nato ni kagawasan? Bi atong paminahon si Jesucristo sa iyang pulong Juan 8:31 ngadto 32. Nagaingon si Ginoong Jesucristo. Unya si Jesus miingon sa mga Hudyo nga misalig kaniya, kung pabilin kamo sa akong pulong nan, kamo tinuod gayud nga akong mga tinun-an og kamo mahibalo sa kamatuoran og ang kamatuoran magahatag ninyo kagawasan. So ang kamatuoran gyud sa ebanghelyo sa Dios mao ni maghatag kanatong kagawasan. Ngano man kay tungod sa atong pagpaminaw diha sa pagwali sa pulong sa Dios, sa kamatuoran sa Dios, kung sa may madawat nato mao ang pagtuo. Nagaingon,
Busa ang pagtuo magaabot gikan sa madungog. Roma 10:17 nag-ingon. Busa ang pagtuo magaabot gikan sa madungog o ang madungog magasabot pinaagi sa pagwali may tungod kang Kristo. So, kinahanglan makakabot ang mga tao sa kamatuoran. Unsay kamatuoran? Si Kristo ang kamatuoran nga siya usa ka Dios nagpakatao og siya nangalagad sa tao hangtod sa kamatayon, gilubong og nabanhaw aron kadtong nagatuo kaniya dili malaglag kundi makadawat diha sa kinabuhing dayon. So, sa pagpaminaw nato, madawat nato ang pagtuo. O kining pagtuuha, may igsoon, grasya ning hatag nato sa Dios. No? Atong nasabtan ni sa atong pagtulunan, grasya kini nga dawat nato sa Dios. So busa kining pagtuo na nato dili kinaiya, kining pagtuuha mo ni mo dawat, mo ni mo salig didto sa kaluwasang buhat ni Kristo sa krus. Atong basahon Efeso 2:8. Nagaingon, kay tungod sa grasya kamo nangaluwas. Grasya mo nagluwas nato gahom sa Dios. Apan unsaon nato pagkadawat? Pinaagi sa pagtuo. Pagtuo lamang. O nagpahimatuod pang versikulo 8 nga sa atong pagtuo dili sa atong binuhatan. Og kini dili sa inyong kabalingong kaymuan, kini hatag sa Dios. Dili tungod sa mga binuhatan aron walay bisan kinsa nga magapasigarbo. Kung naa nato ang pamaagi sa atong kaluwasan, doon natay kapasigarbo sa Dios. So unsay ganti sa pagsalig kang Hesukristo? Juan 3:16. Kay gihigog magayod sa Dios ang kalibutan nga tungod ni ana gihatag niya ang iyang bugtong anak aron ang tanan nga musalig kaniya dili malaglag kundi may kinabuhing dayon. So unsay kaluha sa pagtuo, pagsalig og paghinusol. So kung dunay pagsalig, kinsa may makadawat og pagsalig? Kadto nagapaminaw sa wali ni Kristo. So dili tanang tao maluwas, kundi kadtong nagapaminaw sa pagwali kang Kristo kay tungod ang balang espiritu mulihok sa iyang kasing-kasing, ablihan siya, ianak siya pag-usap aron makasabot siya sa pulong o makasalig siya o sa iyang pagsalig iyang talikuran ang iyang mga sala. So makana kinahanglan na kita maluwas, kinahanglan maluwas ang tao kay tungod. Ano man? Kabubuton sa Dios nga luwason ang makasasala diha sa taliwala sa nagadilaab nga sala paingon sa impyerno. O kinsa ang manluwas sa tao? Ang Dios lang yun. Dili ang kaugalingon, dili ang ubang tao, dili ang relihiyon. Wala, tanan. Gawas lamang sa Dios. Ikatulo, unsaon pagkaluwas ang tao? Unsaon pagkaluwas ang tao? Atong unsaon usab ang bersikulo 4 nagaingon nga nagatinguha nga ang tanang mga tao mga luwas unta sa unsang paagi sa pagkabot sa kabalo ngadto sa kamatuoran. Mga kabot sa kaybalo sa kamatuoran. Nakaibaluta nga ang pagkakabot nato sa kamatuoran mao kini ang makahatag nato kagawasan. Apan kinsa man ang nagabuhat niining paghatag ka natong kaalam sa pagkahibalo diha sa kamatuoran. Atong basahin ang 8:30 Juan 8:32 nagaingon, og kamo mahibalo sa kamatuoran og ang kamatuoran magahatag kaninyog kagawasan. So buot sa Dios nga ang tanang tao maluwas sa unsang paagi sa kamatuoran. Kay sa kamatuoran naa ang pagtuo. Dili kinaiya pagtuo nga ang kaluha mao ang paghinulsol. Buot sa Dios nga maluwas ang tao taliwala sa nagadilaab nga kalayo. Nanuman, maingon ang Ezekiel 18:23 may doon. May kalipay ba ako? Maingon ang Ginoo. May kalipay ba ako sa kamatayon sa taong dautan? Wala gyud. Nagaingon ang Ginoong Jehova, og dili magapahimuot ni Hinuon nga siya
mubalik gikan sa iyang dalan og mabuhi. Dili may muot, way kalipay ang Ginoo nga mamatay ang tao sa nagadilaab nga sala kay tungod paingon kay sa impyerno. Bisan pa kadto mga taong ana ang gilamdagan nga mubalik pagyud sa dalan nga iyang gikanan. Dunay pagsalig sa Dios apan dunay pagtalikod sa mingagi. So, usaon man nato, usaon pagkaluwas, simpleng pamaagi sa pag-awhag sa mga tao samtang magawali kita nga kitang magwawali. Sa unsang pamaagi nato awhagon ng tao, dali ra may igsuon. Kay balo na ta sa background sa tinuod nga pagtuo o tinuod nga paginusol, tubusa atong iwali ang giingon sa Biblia, Juan 1:12 nga giingon. Juan 1:12, apan sa tanang midawat kaniya, sa tanang mituo, sa iyang ngalan, kanila nagahatag siya kagahom sa pagkahimong mga anak sa Dios. Imane, duha, apan sa tanang midawat, naagyoy aksyon. Nagali imong dawaton, kita kini mo imong dawaton, kini, imo po ning buhian. Kini, imo ning buhian ning tasaa. So, kita kay naata sa sala, kini atong gikuptan, maong sala. Apan karon kay tungod doon natin pagtuo, ato nang biyaaning daan, o atong pagadawaton, kining bag-o. Believing Christ, repenting from sin. Mo nagingan lang niya. Believing in Christ, repenting from sin. So, mudawat ta kang Kristo. Ngano makadawat man ta? Kay tungod kita doon na pagtuo. Tanaw sa versikulo 12 sa Juan 1:12. Apan sa tanang midawat kaniya, no? Midawat kali, doon na siya gibuhian, doon na siya gidawat. No? Ngano man, nakadawat man, kay tanang mituo. Siya mituo. So apan sa tanang midawat kaniya, sa tanang mituo sa iyang ngalan, kanila naghatag siya kagahom sa pagkamahimong mga anak sa Dios. Tanawa? Mahimo lang tang anak sa Dios, gihatag natong kagahom nga kita anak sa Dios, sa diha nga kita modawat kang Hesus kay tungod mituo ta sa mayong balita. Mituo to sa Dios. Nga si Hesus lamang ang manuluwat. Kini buhat ni sa Dios kining atong paglihok, pagdawat o pagtuo. Dili ni atong kaugalingon. Busa dili nato ibuwag ang context nining versikulo 2 sa 13. Nag-ingon ng 13. Nga kanila nga tao dili gumikan sa dugo. Atong basahog otro ang versikulo 12, idugto nato ang 13. Ngayon, apan sa tanang midawat kaniya, sa tanang mituo sa iyang ngalan, kanila naghatag siya kagahom sa pagkahimong mga anak sa Dios, kanila nga nga tao dili gumikan sa dugo, dili pinaagi sa tawhunon o sa dugo, ni sa pagbuot sa unod, ni pagbuot sa mga unsamang relihiyon o binuhatan, ni sa pagbuot sa laki o sa mag-asawa, kundi pagbuot sa Dios. Kita makadawat kang Kristo kay tungod bituo ta kaniya kay kini gikan sa Dios. Dili sa atong pagkatao, binuhatan sa tao. Subusa, mao nga ang pagdawat kang Hesus, kini grasya katungod iya kining kahimuan kanato gitagaan ta og paginusol, gitagaan ko ta og pagtuo pagsalig. So nganong makadawat naman ang tao kang Hesus tungod duna na sa pagtuo, gikan sa pagpaminaw, gikan sa gahom sa espiritu nga may nagbag-o kanato, gianak ta pag-usab John 3:3 o verse 5. Unya sa pagkaanak pag-usab kanato, milihok ang balang espiritu sa atong kinabuhi nga nadto kita patay sa sala karon unsay buhaton sa Dios Espiritu. Atong basahon kariyot ang Ezekiel 36:26. Ezekiel chapter 36 verse 26 sa daang tugon. Nagaingon, hatagan ko, maingon ang Ginoo, hatagan ko, hatag no, grasya, hatagan ko usab kamo
sa usa ka bag-o nga kasing-kasing. Mao nay panghitabo samtang may trabaho ang balang espiritu sa atong kinabuhi diha sa atong pagpaminaw sa wali sa pulong sa Dios. Ang Dios, ang espiritu nagaingon, hatagan ko usab kamo sa usa ka bag-o nga kasing-kasing og sa usa ka bag-ong espiritu igabutang ko. Siya lang gihapon. Sa sunod ninyo, kuhaon ko. Siya lang gihapon. Ang batuon nga kasing-kasing gikan sa inyong unod og hatagan ko. Siya lang gihapon. Kamo sa usa ka kasing-kasing nga unod og igabutang ko. Siya lang gihapon. Ang akong, siya lang gihapon. Espiritu sa sunod ninyo, palakton ko. Siya lang gihapon ang magbuot sa atong paglakaw. Kay tungod patay kita mao'y magpalakaw nato. Sa akong, sa iya lang gapong kabalauran, og kamo magabantay sa akong mga tulumanon og magatuman kanila. Tanawa, tanan lihok sa Dios, gikas kasing-kasing ngadto sa espiritu og pagpuyo sa espiritu niya kanato og siya lang gyapon ang magahatag kanato og paglakaw pagka himo sa paglakaw sa iyang kabalauran. Mao'y naghatag kanato nga kita makabantay sa iyang tulumanon og siya lang gyapon maghatag kanato pagtuman. So tanan grasya naata nga buhi ta sa grasya diha nga kita gipakapakatao sa pag-usa. So gianak kita pag-usa dili pinaagi sa unod nung pamaagi kundi gikan sa Dios. Ko busa pinaagi sa pulong sa Dios, sa laktod pa kita gianak pag-usab sa pulong sa Dios. Tanawa sa 1 Pedro versikulo 1, kapitulo 1 versikulo 23. Nagaingon, kamo gianak pag-usab dili sa binhi nga madunot ra, kundi sa binhi nga walay pagkadunot pinaagi sa buhi nga nagapadayong pulong sa Dios. Sa laktod pang pamaagi, kita naluwas sa pulong sa Dios, kita nakadawat pagtuo sa Dios, kita nakadawat paginusog sa Dios, kita gianak usab pinaagi sa pulong sa Dios, kita nabuhi pinaagi sa pulong sa Dios. So kay balutag mo sa likuran na ng pulong sa Dios, lihok sa Dios, trabaho sa Espiritu Santo, grasya sa Dios ang atong kaluwasan. Bisan pa sa pagdawat nato sa kaluwasan, iya lang gihapon sa Dios. Kay tungod ang atong pagtuo pagsalig iya sa Dios, ang atong paginusol iya lang gihapon sa Dios. Tumaigsuon mo na gipaingon ni Santiago sa iyang sulat, Santiago 1:18, nag-iingon, sa iyang kaugalingong kabubuton, sa iyang kabubuton sa Dios. Kita iyang gipanganak pinaagi sa pulong sa kamaturan aron kita magahimong ingon sa mga pangunahang bunga sa iyang mga binuhat. So, wala gyud tay ato sa atong kaluwasan, lihok sa Dios tanan. Bisan pa ang atong pagtuo, lihok sa atong kinabuhi. Kay kung magsaligta sa atong kinaihan nga pagtuo, trabaho nato na sa pagdawat. Apan kanang atong kinayang pagtuo, di man gyud makadawat og espirituhanon. Kaya ang kaluwasan ni espirituhanon man. Subo sa gitagaan tag pagtuo, aron kining pagtuo mo'y makadawat sa espirituhanong kaluwasan. Espirituhanong buti. So, karon, kay ikaw naluwas na, unsa may tabo nimo? 2 Corinto 5:17. Busa kung ang tao anaa kang Kristo, siya bag-unang binuhat. Ang daang mga butang nagpangagi na. Mao timaan sa usa ka tawo nga tinuod nga luwas. Wala na gyud ang daan. Wala gyud. Inay nagkabag-o sa matag adlaw, sa matag oras. Basaon na ko kutro. Busa kun ang tao anaa kang Kristo, siya bag-o nang binuhat og daang mga butang nagpangagi na. Tanawa sa matag adlaw, sa matag oras, ang bag-ong mga butang nahiabot na. Sige, kaabot gyud ang pagkabag-o nato. Nagtubo, nagkahantong ta, hangtod kita magkinabuhi diha sa pagkabalaan. Kay kung walay pagkabalaan, wala gyud makakita. Tubo sa may suon. Sa katapusan nato ning pagtulunan nato, nganong kinahanglang maluwas ang tao? Nakita nato. Masabta nato primero nganong kinahanglan ang kaluwasan.
Kaduha, nganong mailan nato kung kinsa ang manluwas kay katulo kung saon pagkaluwas sa tao. Kusa sa atong paginapos, kaluwasan dili ato kundi iya lang gyud ni sa Dios. Dili ni atong hinaguan bisan ang atong pagtuo. Kung doon na kay gituhan, doon na kay pagabiyaan. O ginusyo. Sa Jesucristo imong gituhan, imong talikdan ang yawa. Ang lihok sa yawa. Biyaan nimo. Tanang tao, sama sa taliwala sa sunod. Walay paglaom sa iyang paningkamot, sa iyang kagalingon. Kung dili, ityagit ka sa Dios. Grasya gikan sa gamhanan. Mao nga, nagaingon ang Efeso 2.8 atong pagbasa og balik. Efeso 2.8 ngadto sa 9 nagaingon, kay tungod sa grasya kamo nangaluwas pinaagi sa pagtuo. O kini dili sa inyong kaugalingong kahimuan, kini hatag sa Dios. Dili tungod sa mga binuhatan, aron walay bisan kinsa nga magapasigar. Hinaot pa nasabtan nato na may tuon. Ang kaluwasan, grasya gyud. So kung muwali ka na imong awhagon mga tao, duol kang Kristo. Dawal ka si Kristo. Tuoy si Kristo. Kay bahutag unsay konteksto ni anang pagduol na ng pagdawat og maong maoy ang pagtuo. Dili nato tagaan sila og dili tinuod nga paglaom. Kailang isay-say nato unsa may pagtuo, unsa may paginulsol. Aron musibo ang ilang pagtuo paginulsol, dili kinaiyahan na paginulsol o kinaiyahan na paginulsol o pagtuo diya sa Dios. Dawat nila ang kaluwasan pinaagi sa Kristo. Sampo ka may igsoon. Dalay ko na mga amahan, salamat sa kahayag sa imong pulong. Hinaot pa nga kini magapabilin sa among mga panumduman. Bisan pa ipati kini sa among mga kasingkadon aron dili na balikan o dili kami pala magkakaroon. Dito ko, ikaw yung maghatag og grasya sa mga tao nga nagpangutana nganong kinahanglan ng luwas. Salamat Lord, mo kini ang pag-ampo, dahil lamang sa ngalan sa Ginoong Kristo.